Saan kung tapadulungan niya? Si boss man to, oh. Tago. Uy, na yung tawag ay. Uy, si Hana. Hello, be. Paminaw. Oh. Makipaglaag ka? Buti ka may wala mo ko'y kwarta ron, be. Wa na daw siya kwarta. Oy. Tama. Tara, sabay ko sa plano. Inyaon sa man imong plano. Ay, nasigdag kang istorya, sabayin ako. Basta kay abot ko na karon. O sige. Bye. Boss. Uy. Ay, ano, boss? Nung nakadali, Mr. Lim. Marjong, Relax lang, boss. siya gusto ninyo. Nami diri, boss. Bakit ba si hold up ka ba? Kung saan ako pagka-hold up nga, wala mo kay kwarta. Ani, gusto mo hatag ni sa imong 500. Kaya ba si hold up ka ba? May nang nakaikahatag. Tama po, no? Ikaw hatag ng tujong. Kaya ko may durjong sa boss. Ay, boss. Pasi! Tawagan na natong binangkal, boys. Tawagin na dayon na ron maproceed na atong plano. Ngayon isa dira web signate ako. Hello. Binangkal, boys. Na ako ipatrabaho sa inyo. Ignaig na nga, magkita ta sa dating tagpuan dito sa puno ng pagbabago. Dito ta magkita sa dating tagpuan. Sa puno ng pagbabago. Wanay dagang istorya, adto na lang mo. Palit sa siguro tag sanina kay lain kay mo tubang ta sila nagnanit ta. Abi pa lang, wala tayo kabayad ba? Let's go. Nandito ta diri sa puno ng pagbabago, Jong. Muna na yato ang tagpuan. Pabutan na nato itong mga binangkal boys, umabot to sila diri aron. Putik ka. Ready naman ka nato ang sweldo sila ha. Ready na ni. Mayo. Uy, to ara sila oh. Maayo kay andam. Mao na akong gipang ingon sa imo, Jong. Binangkal boys. Uy, wala na ko'y binangkal. Nay dagan ri, kabuang. Problema ko kay dapat dagay reserba na. Dali din mo si Luya diya. Ito may trabaho ninyo. Itaon sa nang shades ninyo kabis may ilhantan ninyo diri ba? Tao dayon. Dili na ko ipatrabaho dayon. Kinsa man na? Dali dul. Kailan man eh. Sama. Kinsa na, boss? Boss na mo ning duha ni Marjong. Ipatrabaho na ako sa inyo. Guniti, Jong. Unsa may buhaton na mo na, boss? Nga naning buhaton nyo. Ikaw, ito. Ikaw po, pantay lang ka. Nasa palo ka. Pag makita na ganyan. Ha? Napanggahan na naman dito. Nakuha ninyo. Nga. Unsa may kapalit na boss? Mauman kay nag-resod din na siya, boss. Buang way problema na naka-prepare na inyong premium reward. Unsa naman taon mo na diri ah. Pakita, ami para sure ang trabaho ba? Paglingi-lingi sa. Kaya basig din makakita diri sa mga transaksionis. Clear boss. Jong, abre. Putik kamay. Kadagag binangkal boss. Unya, diskumpiyado pa mo. Unsa man boss? Karon na dayon? Karon dayon automatic. Pero boss, basig pwede may makasiid ha. Putik kamay mo si trabahuan sa to ninyo among ipatrabaho. Timan gusto mig hinlo nga trabaho. Ugay makita lang kinabuhi. Basta timan ang reward. Binangkal na ra diri ah. Tara, boy. Basig, langgam ra to. Kinsa na? Di ka may. Murladyo nila itong sunod ay. Uy, may tulis na. Ay, giyok. Tulis na. Unsa man boss? Kwarta lang among tuyo. Huwag mo kay kwarta boss. Ay nagpangatik. Hatag na para dili mabunog.
ra boss. Kana mo ganahan ako. Salamat. Buti ka may. Happy to da. May gali gitagahan ko 500 ni Mr. Lim ganina ba? Salamat Mr. Lim. Ako kay tagtabang sa kuha karon nga nabuhi pa ko. Tik kamay chong. Tulo ka oras na lang mga nilabay, wala pa manggapon sila. Nabuhat kaya nila itong gipatrabaho sa ila. Sige lang, magpaabot lang tag mga 10 minutes ug wala pa sila pasita. Sige. Sila man to, oh. Binangkal boys, oh. Buti kamay, kumusta? Okay kay boss. Mission accomplished. Mission accomplished? Yes boss. Ambi. Hagtik kang 500 boss. Mayuwa dyan yung mga trabaho binangkal boys, uy. Ang amo Hasam ang amo boss. Matik na. Utik kami basig kulangan Binangkal itulyukan. Utik kamay. Sige na taguin na ay napagdugay-dugay. Hubuay mo sinina. Kasi nga makakita ka bay. Lalagyan to pwede yung taguin. Inin nyo na, unsa naman tao mo. Nahulog na. Tayo na ako. Okay Wala. Ang tabon mo unsa mo. Sige na. Kamay ni. Kanang sisilyo boss. Apil ni. Unsa dala, nag-apil kay inyo mga anak, kay pinaskuhan ba, unsa? Salamat kay boss. Wait lang boss. Unya, until next time. Tawag lang muna mo ipatrabaho boss ha. Sige na, pasi na. Sige lang. Sige boss. Sige. Tik kamay dyan hinlo kay manarbaho. Mayon mga bata ba, mga binangkal boys ba? Tama rin yung kita ganang tog bonus. Unya karon pre kay successful man na atong plano. Mutawag jud to si boss. Ulaton na lang nato mga pila ka adlaw. Tara.